Ang madaugan nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Marcos Kapitulo 11 versikulo 1, 11. Sa dihang duol na sila si Jesus sa Jerusalem ug didto na sa mga baryo sa Betfage ug Betania nga anaa sa bukid sa mga Olibo, gipaw na ni Jesus ang duha niya ka sumusunod ug giingnan, pag-o na kamo didto sa sunod nga baryo. Pagsulod ninyo, may makita kamo nga nating asno nga gihigot. Wala pa gayud kini kasaki. Hubari ninyo og dad dinhi. Kon may mangutana kaninyo, nganong ginahimo ninyo kini? Tubagan ninyo, kinahanglanan kini sa Ginoo ug iuli ra kini dayon. Busa milakaw sila og pag-abot nila didto sa baryo nakita nila ang nating asno sa daplin sa dolan nga nakahigot sa pultahan sa o sa kabalay. Samtang gibadbara nila kini, may mga nagatindog didto nga nangutana kanila, "Hoy, ansa nang inyong gibuhat? Nganong gibadbara ninyo ang asno?" Ug gitubag nila ang mga tawo sumala sa giingon ni Jesus. Busa gipasagdan sila sa mga tawo. Pagkahuman ni adto gidala nila ang asno kang Jesus. Pag-abot didto gihapinan nila kini sa ilang mga kupo ug gisakyan dayon ni Jesus paingon sa Jerusalem. Daghan nga mga tawo ang mibuklad sa ilang mga kupo sa dolan, ug ang uban mibutang ug mga sangang dahonon nga ilang gipamutol gikan sa uma. Ang mga nag-una kang Jesus ug ang mga nagsunod misinggit daygunta ang Dios. Kipanalanginan sa Ginoo ang iyang pinadala. Kipanalanginan sa Dios ang umaabot nga gingharian sa atong katigulangan nga si David. Daygunta ang Dios. Pag-abot ni Jesus sa Jerusalem, misulod siya sa templo. Mitano siya sa tanan nga mga butang didto sa sulod. Pagkahuman, migawas siya tungod kay hapit na musalep ang adlaw, ug miadto sa Betania oban sa iyang 12 ka mga apostoles.